Alright, so mga undan nyo mga hunters. Oh. Talbos sa kamuti o kangkong. Tapos natay kamatis, sibuyas, dahunan, kamatis hinog, hilaw. Bagoong, bagoong with patis. O bangus. Fried bangus. Mama ako ang what? What ako ah. Dinante. Gutom. Lamig deh. Agay. Dong. Yang creamy. Ikaw na dua ko. Ito na. Naman. Puto nanak na ako. Yun, ito nakikikaon. Look. Kamu dua. Ako yung pugod. Asa magdira. Siapa nih? Mau yuk. Rikil oh. Here. Apa dah? Angin na. Jika kyo. Ada na ang kulang. Dali ba? Pina. Kaya magduwang ka kasi mong train. Dua ka di. Dalawa mas Ko. tarog lingkod. Ano, di matuwad ano dito. Tuwad ng kanya. Bindol. Punya apa ya? Dili-lig unik mga pundasyon.
Yang terdapat lang ka man. Tubig. Tubig. A fish. Fish. Ah. Boleh. Hmm. Ako ito yun. Lagot ako. Law na nga. Ito sila yung madaan na. Well, kuwan ma'am. Kuwan ba? Ginit na, ginit. Sinilaw. Ginit na ba? Sinilaw mo guys. Ah. Ayaw na ka. Buhat na. Tanong na. Tuwal. Sigal lang mata naman ah. Hindi pa. Kangkong. Plus, sausawan. Ay, dahil butang sa doon. Pinamo. Saan ka ni? Ano? Bawa man sa kiyat. Kanin siya. Hindi ko alam. Kanin siya bawa sa kiyat. Mo ito? Bakal ka na, pagkakusan ka. Pilipinas din, hindi ka kahimo. Bakal na ka na, gaya gini mo eh. Pagkuyo mo doon. Ano? Ah, come on.
Tap, tap. Straight na to. Kuya Tom, ano na? Sigado si Tino siya. Anong nang ito? Look. Kenapa retirement? Yun lagi. So, nakuha na. Violet chat. No? Pinabukalan sa siguro ng itilan sa kayahan, no? Ano? Tulo ba nakakuha? Buka kadlaw. Tulo ba nakadlaw? Gamoy. Uy! Ay, pusga. Naguyod. Tama down. Labat, labaras ko. Nakapalit ka, Residor. Nangalimot mo ganyan? Ang lemang mga loko. Kamot dahil. Sa kanila ikaw, no? Hindi ko nila kalay. Pwede pala magkakauno na nila eh. Ayun, Kami ang kamakit ikuan sa. Hoy, hilaw. Hilaw, ikuan bago. Ba sila. Pagkakit bago. Ma! Ganto. nagtakon ka na. Hindi mo sanya, Sprite ko. Ito lang yung Sprite. Enggak. Dad! Lalat! Tatlo, sumda, no? Ini apa? Oh, stress. Big time mas gondol. Ito na ako, ate ko na may tuyo. Halo ko itong Sprite na. Sekarang may Wala na, mabitay. Oh, may tayo na. Ito nila, oy. Dagang salamat sa pagtanaw.